kinahanglan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na namugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan. Pinaagi sa kahanginan. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras nga programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa buntag. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Dinhi sa Radyo Sakto, Pagadian, DXMBFM sa Malindang Broadcasting Network Corporation. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Mga higala, maayong buntag kaninyong tanan at niya nausab kita karon sa ato ang programa, ang Deped Pagadian Edukasyon sa Kabataan. Karong adlaw, Webes no, Pizza 16 sa bulan sa Disyembre, tuig 2021, usa na usab ka very nice nga learning opportunity para sa ato ang mga kabataan nga naminaw karong adlaw. Good morning kaninyong tanan. Ato usab i-greet ang ato ang partner dinhi karon. Ma'am Ann, good morning. Good morning, Ma'am Jeriel. Good morning, everyone. Good morning sa tanan nga naminaw nato karon nga buntag atong ipaabot ang ato ang pagtimbaya sa ato ang maabtikon nga Schools Division Superintendent Dr. Danny Cordova nga supportive kayo nining atong buluhaton bisan unsa basta para sa mga bata supportive kaayo ang ato ang superintendent no nga tuwa karon ning appeal sa Rimancom. Aha ba ang Rimancom karon? Basta nag-out of town to si Sir, kauban si Assistant Schools Division Superintendent Dr. Maria Colleen Emorecha. Yes, good morning no. Good morning kaninyong tanan. Ato usab i-greet ma'am ano atong mga kauban nga mga workers dinhi sa division sa Pagadian City, ang atong mga chiefs ma'am Ann. Atong mga chief, ang atong CID chief, ang walay paglubad Ma'am Maria Diosa Z Peralta ug si atong tatay sa SGOD si Sir Isagani Cabahog. Hapit na mo retire si tatay. Goodbye. Fresh gani ilahing ginaingon. Goodbye. Tension. Hello pension. Goodbye tension, hello pension. Yes, no, stress-free na hapit si tatay no. Ato usab i-greet ang mga public schools district supervisors o education program supervisors sa atong division. Salamat kaayo sa supportive pud nato nga mga kaubanan sa CID no, sa mga sa Hanay sa education program supervisors, si Ma'am Mila Araw sa Science, si Sir June Kabatingan sa ARPAN, si Sir Dexter Fiel sa TLE, si Ma'am Juvie Duhenia sa ESP, si Sir kinsabay na dito Salem Uyag sa mathematics, og si Sir Bob nga niya dinhi. Yes. Si Sir June Ompoko sa Filipino. Og si Ma'am Mituda sa LRMDS. Si Ma'am Cartuhano. Si Ma'am Cartuhano sa Kinder. Good morning. Yes, good morning kaninyong tanan. Usab sa ato ang mga public schools district supervisors nga busy karon sa pagmonitor sa ilahang mga districts. Kay deadline na sa AIP. Yes. Good morning. Ug sa atong mga kaubanang school heads sa elementary ug secondary school sa tanang naminaw nga mga estudyante kay hapit na ang bakasyon. Mga ginikanan nga very supportive no. Good morning kaninyong tanan. Karon Ma'am Ann, ato usab welcome no ang ato ang bisita karon ug ato pong suki na dinhi ang atong education program supervisor Dr. Hubert Patriarca. Good morning kanimo sir. Always our partner Sir Bob. Good morning. Okay, good morning sa tanan nga karon nga naminaw sa atong programa. Labi na sa atong mga ginikanan karon ug uban sa atong mga bata no karong adlaw. Good morning. Yes, good morning. So karon no, naana pud tay duha ka radio teacher, ang isa sa MAPE o ang isa sa English. So abang-abang atong mga estudyante sa English o MAPE. So unahon nato ang MAPE no, Ma'am Ann. Unahon nato ang MAPE. Sir Bob, please introduce. Ang atong radio teacher karon nakagikan sa Binsagon Elementary School, MT1, si Ma'am IBT Muhilio. Ang iyahang topic karon sa Arts Grade 3.
Kumusta na kamo? Hinaot nga naa kamo sa maayong panglawas. Nalipay ko nga naminaw na usab kamo sa atong bagong episode on-air class sa MAPI R3. Ako ang inyong radio teacher, Ma'am Ivy T. Muhelio, gikan sa Ben Sagon Memorial Elementary School. Sa dili pa kita magsugod sa atong leksyon, gihangyo ko kamo sa pagpangita og komportableng lugar para maminaw sa atong leksyon. Unta, andam na ang inyong mga gamit, sama sa module sa art, lapis, bond paper o crayons. Andam na ba kamo sa pagpaminaw mga bata? I hope so. Good to know that. Okay na ba ang tanan? Alright, everyone is ready. Then, ato nang sugdan. Excited na ba mo sa atong bagong leksyon? Maayo! Ang atong leksyon karong adlaw mao ang pagpintal og kaliyungan o landscape nga makita sa quarter 2, week 3. Yes, mga bata! Matun-an ninyo karon unsaon pagpintal og kaliyungan o landscape painting. Sige mga bata, kuha ang inyong module sa MAPIC R3, Quarter 2, Week 3, entitled Pagpintal og Kaliyungan o Landscape. Usbon nako, ang atong leksyon karon mao ang pagpintal og kaliyungan o landscape. Andam na ba ang module? Ablihi kini sa page 1. Mga bata, nakita na ba ninyo ang cut-uni sa page 1? Unsang inyong nakita? Unsay ngalan sa bukid? Asa nato kini makita? Nakasuroy na ba kamo aning lugara? Basahon nato ang balak na nakasulat sa bahin sa module sa page 1 sa cut-uni. Aron makatubag mo sa mga pangutana bahin ni ini. Humana ba kamo basa? Maayo! Makatubag na ba kamo karon sa akong pangutana kaganina? Unsang inyong nakita? Unsay ngalan sa bukid? Asa nato kini makita? Nakasuri na ba mo aning lugara? Wow! Nakuha ninyo ang insakto mga tubag. Nasabtan gyud ninyo ang inyong gibasa. Kini nagpakita og usa ka maanindot nga talan-awon nga garbo sa atong lugar dinhi sa syudad sa Pagadian, nga mao ang bukid sa Pinokis nga makita sa Luzon Valley. Atong tubagon ang pasiunang pagsulay sa page 2. Kini ang direksyon. Tuni ang ulagway sa sunod na page. Ilha ang cool o warm colors. Isulat ang imong tubag sa badlis. Unang hulagway. Usa ka bahay kubo nga gidibuho o gipintal ni Fernando Amorsolo. Unsa ang mga cool colors? Very good. Verde o lunhaw. Unsa ang warm colors? Maayo. Ang warm colors mao ang dalag o kahil. Padayon kita sa ikaduhang hulagway. Hulagway sa bulak. Unsa ang cool colors? Unsa ang warm colors? Yes, insakto ang inyong mga tubag. Maayo kaayo mga bata. Kabalo na gyud mo ila sa warm ug cool colors. Mga bata, sa dili pa kita mopadayon sa atong leksyon karon, bahin sa pagpintal og kaliyungan o landscape painting, as a review, ato usang tubagon ang buluhaton nga makita sa page 2. Atong basahon ang direksyon. Butangik check ang retrato nga nagamit og primary colors o ekes sa secondary colors. Humana mo mga bata? Sige, atong i-check kini. Unsa nga mga retrato nga nagamit og primary colors na pula, dalag ug asul? Correct! Kini ang number 1, sun, number 2, heart, number 3, cloud o panganod. Samtang ang retrato sa number 4 ug 5
nagamit og secondary colors. Nakuha ba ninyo ang insaktong tubag mga bata? Very good! Nalipay ko kaya wala pa gyud ninyo malimti ang atong miaging leksyon. Karon mga bata, basahon ninyo sa makusog ang balak nga makita sa buluhaton page 3. Ug kinahanglan iandam ang inyong mga tubag sa mga pangutanga nga naa sa ubos niini. Hatagan ko kamo 1 minute sa pagbasa niini. Time starts now. Okay mga bata, andam na ba kamo? Unsa ang uluhan sa balak? Unsay ikahatag sa malunhaw nga mga bukid? Correct! Unsaon nato pag-atiman ang palibot? Maayong pagkatubag mga bata. Good job! Mga bata, ang sunod natong buhaton mao ang pagbasa sa bahin sa module sa pagsusi. Basahon nato kini ug gihangi ko kamo sa pagbasa sa hilom sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar. Ang mga pintor minggamit sa ilang mga pintal ug lain-lain nga mga color aron magkamugna og mga kondisyon o pagbati. Ang kondisyon o pagbati makita pinaagi sa paggamit og warm colors nga mao ang pula, dalag ug kahil, samtang ang cool colors mao ang asul, obe ug burgundy. Unsa gani ang mga warm colors mga bata? Ang cool colors. Insakto ang inyong mga answer. Karon, atong tubagon ang mga pangutana sa sunod nga buluhaton. Kini ang direksyon. Tubaga ang musunod nga mga pangutana sumala sa atong natun-an. Unsa ang mga pananglitan sa warm colors? How about cool colors? Ano kinahanglan natong mogamit og warm colors o cool colors sa pagpintal? You're correct! Salamat mga bata sa inyong maabtikong pagtubag. Mupadayon ta sa atong mga gimbuhaton mga bata. Kaya pa? Kaya! Iandam ang inyong mga art materials. Ato ta sa page 4 sa isagawa. Naguluhan og landscape painting. Gamit ang warm ug cool colors, paghunahuna og usa ka talan-awon nga imong ganahan nga ipinta sa bond paper. Gamit ang watercolor, gamita ang warm ug cool colors. Depende sa kahimtang sa pagbati nga imong gustong ipasabot. Paugha ug tagay kini og uluhan. Sunda ang rubric aron makakuha kag dakong score. Ako usab nga i-explain ang rubric aron kini mo'y mahimong guide ninyo kung maghatag na mog score sa inyong gibuhat. Adunay tulo ka sumbanan nga inyong sundon. Mao kini ang pagkapareha, creative ang pamaagi, ug maayo ang tibuok nga resulta. Ang pinaka-highest score is 5. Dayon 3. O lowest score is 1. Sunda lang ang mga detalye sa kada puntos nga naa makita sa rubric aron makahatag mo og maayong output. Nasabtan mga bata? Hatagan ko kamog 5 minutes sa pagbuhat niini. Nahuman ang akong gihatag nga oras mga bata. Palihog og check sa inyong trabaho base sa rubric nga atong gigamit. Dini usab nato masukod ang atong pagkaanes sa trabaho. Pagkahuman og check, inyong kuhaan og hulagway og isend sa atong GC. Sa wala pagkahuman, pwede pod ipadala sa inyong parents ang inyong output apil sa pagsabit sa inyong mga modules. Nasabtan mga bata? Salamat! Nalipay ko nga aduna na pud mo'y nakatunan karong adlaw. Bisag unsa nga buluhaton, ni participate jud mo actively. Thank you grade 3 for such wonderful time nga inyong gigahin. Hangtod sa next lesson nato,
I am still your radio teacher, Ma'am Ivy T. Muhelio, from Bensagon Memorial Elementary School for the School on the Air in MAPI R3. If ever, naamoy mga bahin sa lesson, mawala ninyo masabti or clear to you, I'm still with you for the recap of our lesson this morning. Still, nag-expect ko sa best result of your short test later. Atong nakatunan karon kung saan pagpintal o kaliyungan o landscape. Aron maipakita sa nagpintal ang iyang pagbati o kondisyon. Pinagi sa iyang gihimo. Kinahanglan, nakabalo na ta mupili sa primary o secondary colors. Sunod na tong buhaton, mao ang pag-ila sa warm colors na mao ang dalag, pula o kahil. Kinahanglang, kabalo sa kita mo ila sa cool colors nga mausab ang asul, verde ug obe. Dayon, pwede na ta magpintal og kaliyungan nga gusto nato. Nasabtan ba ninyo mga bata? All right. Learners, aron pagsukod kun aduna bagyod kamoy natun-an karon, atong tubagon ang atong gamay nga pagtantiya o short quiz. Sunda ang direksyon ug hatagan mo na ako 4 minutes aron sa pag-answer niini. Time starts now. Ubanan na ba mong answer mga bata? Okay, let's check your answers. Number 1, cool color. Number 2, warm color. Number 3, cool color. Number 4, cool color. O number 5, warm color. Nakuha ba ninyo mga bata? Kinsay naka-perfect? Very good! Sa katapusan mga bata, para sa inyong dugang nga buluhaton, magsulat og parapo, may tungo sa inyong kasinatian sa pagpintal og talan-awon. Mga bata, maghulat ka sa inyong text messages if you have queries. Mag-message lang sa GC if ever aduna pa kamoy gustong i-clarify. And now, we come to the end of today's lesson in MAPI R3 on the topic pagpipinta na isang tanawin o pagpintal o kaliyukan. Daghang salamat grade 3 learners for joining me today. I hope na amoy na-learn this morning. Make sure to tune into our Deped on Air 8:30 a.m. every Thursday. Once again, ako si Ma'am Ivy, Bensagon Memorial Elementary School, ang inyong teacher sa kahanginan. God bless everyone and stay safe. Yes, thank you very much, no. Maukad to si Ma'am Ivy T. Muhelio from Bensagon Elementary School, Master Teacher, si Ma'am Ivy Muhelio. Congratulations, Ma'am Ivy! O karon ato ang paminawon, no, ang additional nga statement sa ato ang Education Program Supervisor, mahitungod sa gipresent nga lesson sa ato ang radio teacher karon nga si Ma'am Ivy. Sir Bob? Okay ma'am, congratulations kay Ma'am Ivy Muhelio no sa Bensagon Elementary School sa iyang pag-discuss sa landscape painting no. So before siya ni discuss gyud sa iyang lesson, iya sang gi-review og unsa ning mga primary colors like red, yellow and blue, then the secondary colors orange, green and purple. And then sa iyang landscape painting, iya gyud kuha gyud ang attention sa mga bata ug unsaon gyud pag painting using the expression of feelings and emotion no, kay sa pagpinta man gud makita gyud nato sa atong mga painter nato nga dunay expression of emotion and feelings sa ato ang mga tigpintal gyud nato no. Okay, so thank you kay Ma'am Muhelio sa imuhang karong RBI nato Yes, thank you very much, Sir Bob, no. Nindot kaayo, no. Nailhan nato unsa ang mga primary colors. Karon naminaw atong mga bata. Kabalo na sila mo mix, no. Mixing of colors dayon gi-identify gid ni Ma'am, no. Og unsa ginay primary og unsa pon mga secondary colors. Yes. Sa ilang activity sa performance task, so
drawing yun ni ma'am, dayon gipagamit pud sila og watercolor or crayon, no, sa ilang activity. So for sure na sila nindot kaayo mga outputs karon, no, Sir Bob, no? Congratulations sa atong mga bata atong mga estudyante nga naminaw karon. Hinaot nga naamoy nakatunan nga daghan karong buntaga sa pagmix sa mga colors ug pag-create og artworks, no? Pinaagi sa gitudlo ni Ma'am Ivy karong buntaga. Dili gyud nila kalimtan ang primary ug secondary colors. Yes. Importante kaayo sa kanang artistic kuan ba ug aesthetic nga parte sa kuan kinabuhi. Oo. No, natin gitawag nga warm o cool colors, ma'am, ano? O kay unsaon pag-drawing ang clouds, ang kanang sunset, mo ba na importante kaayo nga makatunan pod nila. So congratulations. Ug karon, no, ato ang i-introduce pod ang ato ang next nga radio teacher. Naa karon ang ako ang partner dinhi ang atong education program supervisor sa English para i-introduce ang ato ang radio teacher karong buntaga. Partner. Oh yes, I am so excited, no? Grade 9, andam na mata, maminaw sa ato ang radio teacher. Grade 10. Ay, times na, dili day grade 9, no? Katapusang simana naman day ron sa ato ang pagsibya sa December. So, grade 10 na day karon. Grade 10. Atong mga grade 10, atong gihulat din ha, nga mo comment kung asa man mong eskwelahana, kung asa man mo dapit karon sa inyohang pagtuon, no? Naapatay module nga giatuman, katapusang module sa tuig sa 2022, pwede na dayon mo jump shot, og mo singgit og Merry Christmas inighuman niini sa atong mga grade 10 atong paminawon ang atong radio teacher gikan sa Zambusur National High School si Ma'am Lutis Marie Rico. Ma'am Balot, take it away. Good morning, my dear grade 10 students, ug ingon man sa mga minahal natong ginikanan nga naminaw og nagtan-aw nato karong buntaga. This is Teacher Marie from Zamboanga del Sur National High School, SPS Campus. Welcome to our School on Air class for Grade 10 English. Diri lamang sa atong programa, Deped Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, pagpalambo sa salabutan, pinaagi sa kahanginan. And together, let's learn English in fun and easy way. Rise and shine, everyone, even though it's a cold morning today, for this morning's topic for Quarter 2, Module 5. Pero sa dili pa kita magsugod, andama ang inyong ballpen o lapis o extra paper for you to take down notes samtang naminaw mo sa mga diskusyon nato karong buntaga. Actually, this is a review and a continuation discussion of the previous modules. Sugod pa sa pag-release sa Module 2 hangtod karon sa Module 5. But of course, this is all for Quarter 2 modules only. Og hinaot nga nakapamahaw na ang tanan og andam na sa pagpaminaw sa mga pagtulunan nga atong tukion karong buntaga. Pangita og hapsay nga lugar diha sa inyong panimalay kun diin makapaminaw ka og tarong. Ready na ba mo sa pagkat-on karong buntaga? Aduna ba kay partikular nga basahon o libro through virtual or online nga gikahinaman o paborito? Or perhaps, paborito nga writer o manunulat? Unsa may anaan ang basahuna nga giganahan ka ug mitatak jud din nimo o nila? Tungod ba kini sa mga awhag sa imong kaila o higala? O tungod sa mga impormasyon o mga pagtulunan nga imong nakutlo gikan niini? O tungod ba mismo sa kamaayo sa writer o sa manunulat? Perhaps now you are trying to recall kung unsa-unsa to na mga basahon. Was it about speeches, book reviews, blogs, or essays? Sa Tagalog, sanaysay. Kung atong binisayon, gitawag nato kini og gumalaysay. Yes, gumalaysay na siya sa Bisaya. Talking about essays, I'm sure nga dili kini bag-o sa inyong pandungog, dili ba?
ug kahibalusad ko nga kahibalo mo sa daghang matang sa essays. But for this morning, we will have expository essay, a sort of continuation discussion. As I have said a while ago, nga nahisgutan na kini sa previous modules. From Module 2 for this quarter. Ug manghinaot ko nga nahihinumduman pa ninyo kini. Now, what makes a good essay? Unsay kinahanglan hinumduman sa paggama niini? Ug unsa-unsa pa ang mga matang o types sa gitawag nato nga expository essay. Sa dili pa kita mo padayon sa atong diskusyon, mag-review sa takadali. Naalang ko'y gamayng ipangutana. So again, what is an exposition? If your answer is, an exposition is a piece of text that presents one side of the issue, then you got it right. Take note, presents one side of the issue only. Hinumdumi nga ang exposition o exposition mao kini ang pagpasabot o pagpatinaw nimo kung ikaw ang writer sa usa ka bahin or one side ra sa hisgutanan o topic. Okay? So please take note of it. Another question. What makes up an exposition? Unsa tong mga structures o parte nga naglangkob para mapurma ang usa ka exposition? Now let's see if you got it right again. Ang mga struktura nga naglangkob sa usa ka exposition o exposition mao ang una, introduction. Again, introduction. O the statement of position. It is where you introduce the topic and make it clear what your position is. So diri dapita ang sinugdanan sa tanan. Ug diri sad partiha, klarohon na nimo ang hisgutanan o topic sa imong ganahan tagaan sa pagpatinaw. So diri pa lang dapita dapat klaro na kung unsa imuhang tumong sa nga imong gustong hisgutan sa imuhang essay. Sunod mao ang body o series of arguments. In this section, you can make a number of points. Diri na nimo isaysay ang mga punto nimo sa imong paghatag sa pagpatinaw sa imong topic. Ug ang ikatulo mao ang conclusion. It is where you sum up everything. You summarize the points you made in your body paragraphs. And you can make your ending statement in here. So diring dapita ang sumada sa mga punto nga imong gihatagan o gibug-aton base sa imong hisgutanan o topic, of course. Now, let's have an activity. I have a short article here. It is a 4-paragraph article clip entitled, Is Smoking Good for Us? So, aduna lang ni siya upat ka paragraph. Mga mugbo nga paragraph. And again, the title is Smoking Good for Us? I'm going to read this to you, and we're going to identify the particular structure of the exposition as to its introduction, the body, and its conclusion. So atong tan-awon, akong basahon ang article, okay, na nga upat ra ka paragraph, then ato ang analisihon kung asa diri ang iyahang introduction, asa dapita, ang iyahang body, ug ang conclusion, of course. So ready na? I hope nasabtan ang instruction. Okay, now I'm going to read the article. Is smoking good for us? About 50,000 people die every year in Britain as direct result of smoking.
This is 7 times as many as died in road accidents. Nearly a quarter of smokers die because of disease caused by smoking. 90% of lung cancers are caused by smoking. If we smoke 5 cigarettes a day, we are 6 times more likely to die of lung cancer than non-smoker. If we smoke 20 cigarettes a day, the risk is 19 greater. 95% of people who suffer of bronchitis are those who are smoking. Smokers are 2.5 times more likely to die of heart disease than non-smokers. Additionally, children of non-smokers are more likely to develop bronchitis and pneumonia. In 1 hour in smoky room, non-smokers breathes as much as substance causing cancer as if he has smoked 15 cigarettes. Smoking is really good for tobacco companies because they make much money in smoking habit. Smoking, however, is not good for everybody else. Source, it's from Detik-Detik ko diyan, National Bahasa Inggris. Okay. So, what is the exposition all about? Sige daw, be? So, let's try to see if you got the correct answer. It is about whether smoking is good for us or not. Well, it is good for tobacco companies, and on the other hand, it's not really good for our health, especially for the non-smokers or the so-called the second-hand smokers. Katong igo ra in tawon makasimhot, no? So mas grabe ang effect ana sa ilaha. And if that is your answer or if your answer is similar to mine, pasabot ana, nasabtan nimo ang thought sa akong gibasa. Now, a big thumbs up to that. Og karon atong anang tukion, asa dapita sa atong exposition nga gibasa ang mga structure niini. So una, ang introduction, of course. Asa man kaha ato dapita ang atuang sa atuang 4-paragraph exposition nga gibasa. Is it the first paragraph, the second, the third, or the last paragraph? Now, give yourself a top if your answer is, of course, in the first paragraph. Now, what about the body? Is it still with the first, the second, the third, the fourth, or first to fourth paragraph, perhaps? So the body of this exposition is from second, which follows the first paragraph right away, up to the third paragraph, of course. And the conclusion is nothing but the last, and the fourth paragraph. Now, a big thumbs up if you got it all right. So I hope by this time, klaro na jud ang structure of an exposition. Og karong higayuna, ato sab nga tukion og palawman pa ang atong mga salabutan kabahin sa exposition essay. On our previous modules, for this quarter, specifically on module 2, na of course nahatag na ni siya, kung diin nagsugod na ang maong hisgutanan of about exposition, then module 3 and 4. We had what is an exposition, and it was clearly explained in there. Its language features, its structure, in which we had a review a while ago. Og karon sa module 5, atong tukion unsa ang matang o types of exposition.
Isipa kini nga pabalo ninyo. Karong isip last topic for this year, no? So that the moment that you will have the Module 5, you will already have an idea as to what to expect in it and most especially how to answer. Kay naisgutan naman ang mga topics ilabi na karon nga nag-notes pa jud mo, I hope so, dili ba? So much for that. What are the types of this exposition that I am talking about? Unsa man ang mga gitawag nila nga mga types of exposition. Why do we consider them as types of exposition? Unsay anaa ani na mga butanga nga makonsiderar sila nga mga matang o types of exposition. And I'm sure you are all familiar with these types, especially on the last type that I'll be giving to you. So again, ayaw kalimot to take down notes ug dili na nato dugayon pa ang tanan. Ang mga gitawag nga matang o types of exposition mao ang mga una, debate o debates. Again, debate o debates o debate. It is a formal discussion on a particular topic in public meeting in which opposing arguments, so there are two arguments, A and B, are put forward. Okay? So, of course, na mo'y idea kung unsa ang debate, di ba? Okay. Usa kini ka formal nga panaghisgot nga ay duha ka magkaatbang nga bahin. Okay, kung sa binisaya pa lantugi, no? O debate. Ikaduha ang expository essay. Again, expository essay or essays. It is usually written or printed. Sunod, mao ang editorials or editorial. It is a news article written by or on behalf of an editor. Ug kasagaran makita o mabasa nato kini, of course, sa newspapers or magazines. Another is oral arguments or argument. Again, oral argument. It is a spoken presentation of one's position and the reasoning behind it. Mao kini ang gihulagwayang panaghisgot nga kung diin gitagaan og dakong bili ang imong rason o pangatarungan. Ug sa dili pa kita mo padayon, siguro mangutana mo kung unsay kalainan sa debate o sa oral argument, dili ba? Kung moingon ta og oral argument, kini mao ang gipamulong nga presentasyon sa usa ka binuhat kundiin gipangusgan og ayo niya ang iyang rason o pangatarungan. Usually we can see this scene in court, no? Specifically Court of Appeals o kanang nakay murag was this usually ang mukandak ani is your attorney or kanang imuhang abogado if you ang mukandak sa oral argument. Og ang debate kay ang usa ka formal nga panaghisgot nga gipahigayon isip usa ka kompetisyon or competition nga panagtigom. Okay. So now let's move on. So I hope na klaro na ha. Klaro man pod jud kaayo ang definition between an oral argument and a debate. So let's move on. Another type is legal defense or defense. Again, legal defense. Ang pagpanalipod or legal na depensa. And usually, of course, this happens in legal court. Anaasab ang book reviews or book review. It is a literary criticism in which a book is
is described or analyzed based on content, style, and merit. And we can read this in printed periodicals or magazines. Then movies. Again, movies as well. It is a type of exposition. As well as speeches, blogs, kung klaron ha, blogs, dili vlogs. Okay, blogs. Nga kasagaran, mabasa nato kini sa net or online. And lastly, online games. Again, online games. Og nganong online games man, ma'am? You might ask me. And I say, why not? Kung imong analisahon, online games are on point. And so as the rest of the given topics. What I mean is, kada dula as to online games, anaara jud ang usa ka tumong o goal niya. It is either to save or to protect a kingdom or even conquer all kingdoms, no? Depending on the game that you have. In legal defenses, of course, sa legal defense matter sad, you raise a defense, no? In an attempt to avoid civil liability or criminal conviction. No, so you try to defend on what you think is legal on your part. And just like an expository essay or expository writing, in which is on point, kung unsay tumong nimo nga gusto nimong tagaan og pagpatinaw o gusto nimong masabtan sa imong readers, masabtan sa tao nga naminaw or sa viewers nga nagtan-aw, depende sa imong gusto nga hilisgutan or topic, okay? Focus on it. Ayaw na og simang. Be on point, no? Of course, specifically on kaning sa legal defense. If you take your legal defense, if you will stand on defending yourself, imuha ramang side, imuhang gustong istorya, di man ka mo hilabot ato sa pikas. So see, it's on point. You just say what you want to say based on what you have known. Okay, so ayaw nagsimang sa imuhang gusto nga ipadayag or ipapatinaw. As to writing, let your positioned facts and observations to let them speak for themselves. O, mo na niya akong giingon, in most effective way as possible. So, kung unsa man ang imong nakalap, o tan-aw nimo nga importanteng impormasyon, o imong naobserbahan, nga imo jung gusto nga ipadayag, o, so maura gyud to siya, just focus on it. Or just like even a sample article, sa ato ang sample article a while ago, which is smoking good for us? Kung inyuhang mahinumduman, kung unsa to nga klase nga exposition, the writer stated clearly his known facts. Kung unsa lang iyang nahibawan, known facts and observations. So while gabasa ka, somehow, you have a clear picture of it. And also, naabay laing nahisgutan sa article, sa Is Smoking Good for Us? Naghisgot ba kini og, say for instance, other types of smoke? Di ba wala? Naghisgot lamang kini sa mahitungod sa kind of smoke nga coming from cigarettes. So, mo na gito siya. Its effect on one's health, especially for the non-smokers or the second-hand smokers. Mo na term sa mga katong igo ra gyud in town makasimhot. And still, it's on point. No? So, one-sided gid siya sa issue. So, I hope nga nasabtan ang tanan. And somehow, I have refreshed your memories about what is an exposition and its structure. So, just hang on, guys. We're almost to end. And because we are almost to end, let's have another activity. Excited na ba ang tanan? Basta mo ingon rabag activity kay medyo lain sa mga dalunggan sa mga estudyante. So before we will have our next activity, let's have first a recap
of what we had a while ago. Hinumdumi nga adunay tulo ka structures of an exposition. Mao kini ang introduction, body, o conclusion. Just like any other essays. So, the same na with other essays. O para mahinumduman, jud, we can compare an essay to a burger. That's right. An essay is just like a burger. How? A burger, if you try to observe it, has also three structures. The upper bun, kanang imabaw nga parte sa pan niya, mao ang atong introduction. As we opened a wrapped burger, no, kasagaran poston man gyud ang burger. Kung diin tan-aw nimo ana, inig open nimo ana, nigtan-aw nimo nga lami og gitsura, ang uban pagani ana kay butangan nila og unsa nga pwede nilang ipatong no sa imabaw just to make it appetizing, no, para lami jud siya tan-awon. Appetizing to eat. And for sure, kung nindot sa imong pananaw, imuha jud ng alsahon. No? Pero kung luyat gani na murag na naduot na napiapi na ang imabaw ana, magduha-duha na kagkaon, ay unya na lang siguro, no, basin unya na lang nako ni kanon. So you might have that thinking, no? But kung nindot, so of course, what are you waiting for? Imuha jud nang ialsahon jud nimo og you will have this craving to taste the burger right away. And just like a good introduction of any kind of essay, kung inigbasa pa lang ana daan nimo na anay impact, klaro na daan kung unsa imong topic, then for sure mupadayon na og basa kung unsa tong imong kung imo sa intro pa lang daan nimo wala nay klaro. So what do you expect from it, no? Dili jud na tiwason og basa. So the same ra na sa burger og sa essay. Next to the bun is of course the patty, kanang iyahang flesh, iyahang meat part diha, ang unod. Most people, specifically the burger lovers out there, okay, would choose the thick and juicy patty. No, gusto jud ka katong baga-baga, imo ba ginang lion, imong yuklabon kung baga-bag dili, no? Inig-alsa nimo sa burger, di ba tan-aw nimo ang unod. Ug medyo makadismaya kung gamay imong makita o nipis da, oy gatipid man ni sila, oy ana, no? So, and it goes with your essay. Mas nindot basahon kung onoron ang body sa imuhang essay, no? Kung naa jud kay makutlo dito, mga pagtulunan nga imong makuha. And third is of course the lower part of the burger, okay, the burger bun, kanang sa iyahang lubot na ilawong parte sa pan. It holds up the burger. So, it must be firm as well. Og mao atong conclusion, of course. It must have a strong conclusion, if possible. A good summarization of it all. So with that, dili na jud ta makalimot sa structure ana, di ba? So, makakita mag burger karon, imagine na ninyo, mura ni siyang essay. Then, let's continue the recap. Ato sab nahisgutan karong buntaga ang types o matang sa exposition. Mao kini ang debate or debates, expository essay or essays, editorials, oral arguments, legal defense, book reviews, movies, speeches, online games, and blogs. O karon, dili na nato langayon pa ang maong activity. Atong tan-awon kung aduna bagyoy pagtulunan nga nakuha karong buntaga sa atong mga gipanghisgutan. So what are we going to do with this?
Paminaw og ayo para masabtan kung unsaon kini. Ug para mapadali ang inyong pagpili sa insaktong tubag, paminaw og ayo sa mga mismong linya or statements kay aduna nay clues dito, mga word clues dito para ninyo. Okay? So, here it is. Now, what you will do? You are going to identify the type of exposition used in each sentence. So, I'll be giving you a sentence and you will going to identify kung unsa kaha ni siyang klase nga or type of exposition. I'll read the sentence twice, so listen carefully. So, this is also a test of your listening skill. Okay? So, shall we start? Again, listen carefully. Number 1. The film caused huge argument in Poland. Again, the film caused huge argument in Poland. What type of exposition it is? And if your answer is movies, klaro na kayo with the word no film palang daan sa statement. And if your answer is movies, you got it right. Okay, so let's move on to number 2. Her defense was weak and inept, but she attained her objective. Again, her defense was weak and inept, but she attained her objective. What do you think it is? And it is oral defense. Good job if you got it right. Number 3. Their stories circulate around the web, and their families make commentary posts. Again, for number 3. Their stories circulate around the web, and their families make commentary posts. And the answer is? Now give yourself a tap if your answer is blog. And for the last number, the newspaper press, being almost entirely in the hands of men whose interests suggested wider opening of the door to official preferment, nearly all article pens. Again, medyo taas-taas ang number 4. I will repeat. The newspaper press being held entirely in the hands of men whose interest suggested wider opening of the door to official preferment, nearly all article pens. What do you think it is? And a big wow if your answer is, of course, editorial. And congratulations if you got it all correct. It's a job well done, everyone. Okay? So I hope you learned something. Anybody can write, but not anybody can be a writer. Bisag kinsa kanato kahibalo mo sulat, pero dili isip usa ka manunulat. I always believe that there is always a room for us to grow or develop. Kada usa kanato adunay tsansa o higayon nga magpalambo sa kaalam, sa talento, o sa kahanas nimo sa usa ka butang. And for every actions that you take, be responsible enough for it. I hope you bear in mind and somehow took down notes of what we had discussed today. And hopefully, all of you had enjoyed and learned something for this morning. Once again, this is Teacher Marie, your radio teacher from Zamboanga del Sur National High School SPS Campus, making English easy and fun for you. Until the next episode sa atong programa, Deped Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, diri lamang sa Radyo Sakto, sa Malindang Broadcasting Network. Thank you and have a good day. Keep safe and God bless us all.
Yes, congratulations Ma'am Lutis, no? Pagkanindot gyud sa ato ang maestra karong adlaw, maka-inspire kaayo, no? Atong mga estudyante ganahan jud kaayon ba? Ma'am, congratulations. Thank you, ma'am. Ma'am Ann, unsay ato ang ikadugang alang sa ato ang Sige kung tanaw sa iyang naong diri sa monitor, no? Murag artistahin kaayong atong radio teacher. Nindot kayo og facial expression. Excited ko, no? Kung unsa bay mahitabo sa classroom pag ingon ani kabiba ang maestra. Thank you kaayo Ma'am Lutis Marie Rico of Zamboanga del Sur National High School nga nagbat-bat gayud og sakto, no? Nindot kayo ang iyahang gihimo nga kuan nga sani nga pag-explain pinaagi sa paggamit sa burger, no, as parts of the essay. Salamat kaayo Ma'am Lutis. Nindot kay ito siya nga strategy. Mas ma-remember man gud sa bata ang burger. Ako makita ko burger, gutom ra gid ako ma-remember. From Ma'am Lutis sa uulitin, congratulations. And padayon ta, no, sa ato ang pagtuon sa ato nang gi-announce ganina. This is going to be our last broadcast for English for year 2021. Ug mo-greet na ta og Merry Christmas sa ato nga mga grade 10 students kauban ang ilahang mga ginikanan. No, ang mga wala nakakita karon, pwede kaayo nilang balikan or i-view balik ang ato ang broadcast sa Malindang Broadcasting Network. Pangitaon lang nila kini nga pizza December 16, 2021. Nindot gyud kay register diri si Ma'am Lutis sa TV gyud. Yes, no? Pang TV, pero pag real time ani, for sure atong mga bata excited na nung makita ni si Ma'am sa classroom. Kay gwapa kaayong maestra, nindot gyud kay tingog. Nindot kay tingog. Naghisgot gani mi ganina Ma'am Lutis nga sa sunod mangayo si Sir RJ og MC murag nindot na ka-recommend Yes, sa regional programs. Agay. So congratulations once again Ma'am Luthis og sa Thank ato you. apong mentor, ang atong Education Program Supervisor Dr. Jusiri Ann Basaya. Yay! Makahappy kaayo. Og karon, no, ato sa bisgutan ang ato ang event nga nag-conclude kagahapon. Nindot po kaayo to Ma'am Ann. Congratulations sa ato ang MOOC lead facilitator. Ma'am Ann, unsa to atong event gahapon? Pwede ta mo share para ang mga teachers nga naminaw karon. Salamat kaayo sa nahitabo gayod nga finally long overdue na gyud to siya nga MOOC Massive Open Online Course Celebration nga gilangkuban sa Division of Pagadian City, Division of Zamboanga del Sur, Division of Zamboanga del Norte, and Division of Zamboanga Sibugay. 436 certificates of completion were distributed virtually yesterday sa atong mga MOOCers. Kugihan kayo nga atong mga teachers mo learn. Dili sa yun makakompleto og kurso, no? Yes. Kaya ang atong mga kurso gi-offer sa University of Pennsylvania, George Mason University, ug sa World Learning. Ug ang atong mga certificates walay lain, gi-print gayod gikan sa atong pinalangga. Supportive kayo nga partner and ally sa paghatag og continued growth professionally sa atong mga teachers. Gikan gid ang atong certificates sa US Embassy. Correct, no? Magpasalamat po ta sa ato ang Regional English Language Officer, Ma'am Ann. Kinsa gani to? Si Dr. Carlene Velez. Yes, thank you very much, no? So, we are very inspired, no? Nga ipadayon kini nga programa sa ato Padayon ang... ng atong pagpasalamat sa atong mga partners Of dito course. sa US Embassy. Silang Miss Connie, si Sir Mac, nga padayon gyud nga nag-coordinate ug nag-follow up. Sila si Ma'am Cheryl, katakutan, daghan kay sila didto nga mo follow up kanato ug naunsa na nga atong MOOC camps diri. Of course, we get inspiration sa ato ang Miss Rebecca Kasasagot. na the MOOC Queen of Mindanao. Yeah. Grabe. Assistant Schools Division Superintendent, no? Sa Davao del Norte Division. Always mutubag sa bisan unsa nga mga pangutana. Thank you kaayo Miss Kay. Yes, we are looking forward to having more MOOC camps here, not just in Pagadian City, no? Because we are, kuan man, expand naman ta sa uban nga mga divisions din sa Zamboanga Peninsula. Hopefully, ang ubang mga teachers po nga gusto mag-appeal sa among MOOC, no? Please join us
kay wala pay online meet up sa una pata kaila og mga Google Meet no naa na gyud tay online learning actually no dugay na gyud ning mga teachers nga nag-apil aning MOOCs na engage sa modular distance learning online. Ang ato usab nga mga partner facilitators na nagkalain-lain nga divisions no atong pasalamatan. Thank you very much. Og sa mga SDSS dili na mausa-usa og pasalamat Mao, kay daghan kaayo. Og correct manghod kaning atong supportive kaayo nga superintendents nga naghatag usab sa ilahang mga congratulatory messages. Yes. Thank you very much sa tanang nag-support, no? Actually, wala ni siya bayad ha. Basi nangutana silang nagbayad ba ang mga teachers sa ilang pag-eskwela? Wala. Pero prestigious ni nga mga universities, no? Dito sa US. Mo nang i-grab nato ang opportunity to learn because this is free, no? In partnership with the US Embassy. Kung imuhang i-open ang courses, naa siya actually bayad kung mukuha ka og certificate, no? But because this is in partnership with the US Embassy, ang US Embassy na may muhatag nato og certificate nga walay bayad. Sayon ra gyud kaayo. 3 meetups ra ang kinahanglanon, kumpletuhon ang mga assignments, quizzes ug uban pa nga mga buluhaton. Mura gyud tag mo eskwela sa sulod sa 5 ka semana. Ang uban nga mga courses unom ka semana. Unya ang passing score pila ganito ma'am-an? 70% ra oy. Yes, no? Perfect na gani ang uban, 100% man gani ang uban. Ang nakanindo tungod kay they would always consider kanang mag-retake ka. Pwede ka mag-retake kung dili nimo siya dili ka satisfied sa imong first nga answers. Oo, kay when you do the retaking of the test, you are still learning. Correct. Okay, mag-review man ka nganong na wrong man ni. So mag-review ka, so you are still learning. Yes. They would always consider the final score nga imong i-submit, the higher score. Oo. So among invite no. I-like ang ato ang MOOC Zampen nga official page para makita ninyo ang mga testimonies sa atong mga kauban nga MOOCers, dili lang diri sa Pagadian kundi sa tibuok Zamboanga Peninsula. Daghan pud tag mga MOOCers dinhi gyud sa Mindanao kay dinhi gyud na siya uso kaayo no, diri gyud na siya naggibubo sa US Embassy pero naa pud tay mga MOOCers sa Visayas ug sa Luzon. So congratulations everyone. So si Ma'am Luthis Puhon moapil gyud ni sa ato Mooker na ko. Ay, mooker man di ay ni siya daan. Mooker na siya daan. Asa nga camp ni siya? Teacher Center. Teacher Center? Teacher Center. Okay. O, diba? So, congratulations everyone. Pero wala na gyud tay igong oras no sa pagpadayon lami pag gyud unta kaayo pagahisgutan ang mga activities nato diri sa Deped no para mas ma-ignite pud ang passion sa atong mga teachers to grow professionally nga free, di ba? O nga atong mga bata sab nga naminaw karon ganahan po kaysa na maminaw sa atong mga maestra nga nagbatbat sa mga lessons. So congratulations sa inyong tanan. Pero wala namang gyud tay igong oras so manamilit na kami. Ako di ay si Jeril Casilaw o ang akong partner. Yang partner karon Education Program Supervisor Josary Ann Basaya. Saying maayong buntag o God bless kaninyong tanan. Atong napati